And guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang Traditional Alliance. Please share this video guys. Di ba ka mainom? Wala. Sigarilyo? Wala. Wala. Mag-explain ko sa mga, bisang dili ka manigarilyo, di ka mainom, pwede naman ma-share sa mga kaparintihan na mainom kag sa dili paminawa ko, na importante kini sa mga kalawasan, dili lang para sa mga apel ko. Sabi na gyud sa to ang viewers, sa to ang social media. Kani dire kung mapakamasayod, kani dire mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimutan din kung sila parehas. Ilan lang, diba? So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice, kung asang kusog at pasulod sa lawas, mao na mapiktahan po mo, ha? Ha? No business. Okay. Tanda kamay. Sakit kamay? Kani sa osteoarthritis niya, kana. Mo na makapasungkod sa tao puhon, kana. Matiguang na kana. Sakit. Arthritis din. Sakit. Ay. Karong biyo din natandog ako ang lawas nilot ba? Ano ba natandog? Nagkakahilot ko ka na ramang kuwan. Okay. Tawar ka na. Okay. Pali. Ay. Ay. Yan, ngorso dahil kay kanhe. Magpo ko ay kay tuno ko magpahilot. Nakita ka sa mga video. Naaman dito nakamutan sa imuhang ko ano. Tanan, di ba? Hmm. Sa to, kidney stone. Ha? Sa kidney stone. Oh, mga bato. Basta na sa tiyan. Mm, Mga mayuma. mm, Pero ampo na ito sa ginoo. mm, Dili man pwede kuwan din. Sa magpa-doktor ka, mag-ampo ka ta. Diba na doktor naman. Patabang yan punta. Dito pwede isalig. Yung nalaing mo tabang. Kaya na po kung natabangan. Kaya dili ba dayo ng operasyon sa bato. Ano dito? Kung saan ang mga tapuhan na din na. Kuan po ka nang balik po dahil hindi rin. Ay kaisa, nakaduwa, nakatulo, ano. Depende rin. Nga ganan lang mo balik, ano wik rin na.
Maayo na, oh. Bahala ka no sa balik. Sa naayo na. Ako history din sa kidney. Hmm. Kay kuan akyat kung kidney niyo ako inom kuan lang tambal. Hmm. Hindi naman ako din dala ng sakit sa kilid. Kahit na ba? Naunod. Dagaan to dili ang bagalaing lugar. Oh. Abot ba si Cabo ito rin? Kaya naamang mo dito. Oriental. Agay. Sahay, magsakit eh. Sayap ng tuhod. Hmm. Okay. Hindi ka nang ginhod ganit siya maabot sa tuhod. Hmm. Saan na siya? Mas kusog. Kanang pasal ko ito hapag gabi eh. Wala mo tugakuan. Galabar mo. Agay ko. Ay ka na siguro kanang galaba ko niya gabutas. Ito sa una pa no? Sa una pa nga panahon. Sa una din, napasan pa sa mga duro. Hmm. Maningil mo ko na. Yeah. Anay na pa sa tiguang na. Inang lang mo sa pidikap na dire. Tapi na. Ya. Sila naman iniingon nga kuan. Kuan mo kasi ng pangalan. Ya. Siya, dito sa kuan. Hilot mo kaigion ko. Ha? Hilot mo kaigion ko. Iba pa mangihe. Tapos, sasabak. Hindi mo nga na naihawak. Hmm.
Pagamat din siya. Tambal dito. Atang. Hilo, tambal, healing, tanan. Isa sampay na tanan. Isa kahindutan wala. Motor. Ha? Init. Init ah. Init ang init. Pwede po kuminom ka ng tambal sir. Masarap. Ano na siya? Sakit ka ba? Sakit. Hmm? Sakit.